Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Karon day atong i-upload ang sumpay ning Sugilanon ay Only Live to Love You ug sa dili pa. Ako lay basahon ni napipila nga nag-comment si Lance Hebman. Salamat kayo Lance Hebman sa imong pagpaminaw ug kang Maristel Humawan. Thank you kayo sa sumpay sir. Nice kayo nga drama. Salamat kayo Maristel sa imong pagpaminaw no. O kang Rocky Vlog, salamat Lods, Merry Christmas at Happy New Year. Salamat kayo Lods no sa pagpaminaw, Rocky Vlog. Bueno, niya ang sumpay ning Sugilanon I Only Live to Love You Part 18. God is good. Love this place. So, dili ta maglangan. Gamita ang imong grupo, anak, kay mamalhin na dayon ta. Sa dili pa ta maabtan sa sungayan dito. Oma, go, tana. Kuya Glenn, nga nang what si Daddy? Asa na siya? Relax. Relax kay naarang imong daddy. Wa siya mawa. May gatiman lang siya nga importante kayo. O ya, important. Asa day ta ini Kuya Glenn? Di man ni mao ang dahan paingon sa atong gipuy-an, uy. Ganahan yung puro mas mundila. Kuan, kining, unya, kanang nadlok mo? Gibati mo kadlok o saman? Wa man, naibong lang ko kung nganong ni ata din ni Agi. Okay. Ato nga paso ng inyong daddy. Ha? Asa na to siya pason? Secret! Halo, uy. Di pa yakit mi mahibawang mutag-an, Kuya Glenn. Nganong dili man minimusultian, Kuya? Bitaw. Milar ka siya Davao, no? Iyagin ming gibiyaan, no? Kung parang lit, milarga man si daddy ninyo sa Davao. Unsa may inyong ikasulti? Ay, hindi na ko niya. Unsa? Paano nga ni sakyanan, Bi? Kay manaog na lang ko. Aliya, ayaw, uy. Nagdagan pa ba yata? Mao gani miingon ko nga ipara ni. Puyuan? Oh. Relax mo diha. Kay doon na ta. Aliyah? Asa ka? Ni ara lagi ka? Ano na? Pahiya ka, ano? Kano midagan ka? Ako kumidyahan. As ka mo angay. Gikumidyahan ako. Moto. Gani ha, kumidyahan ako. Nagtuo man siya nga. Milarga yung kasdabaw. O tong kalit kami ambak sa sakyanan. Sa akong paghunong. Dagan na yun. Dagan. Aliyah? Sorry, Daddy. Abi magud na ko umibiya gid ka. Taon. Mag-uol yun ay. Kung mubiya ang imong daddy, mag-uol yun ka, Aliyah. No? Mantay ka. Hey. Huwag hilak ka eh. Pero mahilak man pud ka. Dali lagi ko gustong biyaan ko nimo. Ano mang yun? Mingaon ka na ako? Malipay ka kung naara ko? Oo. Hilom na. Naara lagi ko. Huwag ka ba rin mo tuos akong gingon nimo nga bisag unsa pa'y mahitabo? Naaragig ko si Muluyo? Buntay man bitaw ka. Dali na mo. Manood ta sa ato, tana. Ato? Oh, sa atong bahay. Welcome to our new home. Girls, nahibaw kong nahibong gid kaayo mo. Kung nga nung ni nasadta sa laing bahay. Kay taas man kaayo ang Sugilanon, akong isalig ni Daddy Del ninyo kung nga nung ato kinigibuhat. Kinahanglan nga mahibaw mo sa hinungdan kung nga nung kinahanglan ta mo ambak sa laing Pinoy-anan. Tungod kay pararana sa atong kaayuhan. Daghan ang mausap, apil na sa inyong pag-eskwela. Dali mong duha. Uban mo na ako aron nga masuginlan ta mo sa tanan para di na mo mahibong. Hala, no? Dasawad ba ninyo ang tanan akong gisugilon? Ug nakasabot ba mo? Oo, Daddy. Maong karon, atong sugdan ang laing yugto sa atong kinabuhi nga puno sa kalinaw sa panghunahuna. Atog yung likayan ang kasamo. Shit!
Ingon ka kay mo ni ilang gipuy-an, ha? Gani, unya kay, wa naman kuno kay namalhin. Jam! Kapoy paabot sa asa. Oh, Bawa ko daw. Sige kag atang ni Aliyah. Pero ubanon ka lang paabot ya. Wagi Aliyah mo to nga. sa, no, kayong ka na, naman, mahibaw ang kahain sa liya. Wa ko kibagay sila. Kaya akong nahibawan nga nangundang na sa eskwela. Si mo ilaron, ako? Di ko parehas mo mangingilad oy. Mong di magsakit akong tiyan kundi kon mo tuhoan sa kong gisulti ron. Tsagra. Cha, kayo sa. Sa ako atraso. Bukod pa ka nako. Peace. Ha, i-offer de ka peace kay nagtuot tigali ka. Kaduna ko nibaw ang kurhain sila sa Aliyah. Ibaw ba ka? Visit ka sa kong kinabuhi. Usa? Tungod ni mo, nawa na hinong sila sa Aliyah. Niya ba ka? Tuwangay! O mo na, buali ka ko sa unan. Giingat na nakada, wa ba? Nagpanggol ka! Ano ba? Yapay! Hey! What happened? Naunsa ka? Kabuno ko na ng imong naong. Pag kayo may chat sa eskwela kita, Ay, kung ingnang nalupig ka latumboy. pisado itong buwang na. Pero na ko siya pasaylo o sige buhat ako tita. Siya pagpagkauwan ko sa eskwelahan. Ako siya pasilon. Pagkauman, si Bato. Unsa? Hoy, ayaw ki kong hatagig labad sa oha. Ayaw kong iamong. Kung mauna man lang gani na imong plano, hala sige, pamutos kay iulit ta ka sa imong amahan. Pagdali kay mula gata karon dayon. Ma, gusto ko magmalinawon. What's bothering you? Ato nang gisabutan ang pag-transfer ni Alea ug Ada to another school. Dili ba? Yes, but I want them... Ma, pamiyawan na lang una kung usay plano ni Kuya. Okay. Unsa man ka na, anak. Dili ko mahinultro sa komisyon kung magpabilin ragyapon sila din sa Cebu, ma. Kamusisin. Mao nga manglabang taglawd. Diretso tas kauluhan. Final na ba na? Yes, ma. Adto lang na ta sa Manila. Okay ka na ba karon nga napahimutang na gyud nimo si Aliyah ug Ada? 100% nga biluag ang akong dughan, gaw. Uy. Wala ba ko naibtag tulok? Kay malayo na sa pananaw tong Harvey si Aliyah. Kay ako na nasugdan ang pagtabang ni Aliyah aron makabot niya ang iyang mga nindot nga mga damgus kinabuhi. Kinahanglan sa gyud nga mo in up gyud ang tanan ug kalampusan. Okay. Kung unsa may mong tumong, andam ti kang suportahan. Salamat, gaw. Okay, gaw. Andama ang sakyanan kay ato lang isuri si Aliyah ug Ada. Kuyog si Mama ug si Shin. Okay ka na ba karon nga napahimutang na gyud nimo si Aliyah ug Ada? 100% nga biluag ang akong dughan, gaw. Uy. Wala ba ko naibtag tulok? Kay malayo na sa pananaw tong Harvey si Aliyah. Kay ako na nasugdan ang pagtabang ni Aliyah aron makabot niya ang iyang mga nindot nga mga damgus kinabuhi. Kinahanglan sa gyud nga mo in up gyud ang tanan ug kalampusan. Okay. Kung unsa may mong tumong, andam ti kang suportahan. Salamat, gaw. Okay, gaw. Andama ang sakyanan kay ato lang isuri si Aliyah ug Ada. Kuyog si Mama ug si Shin. Sipat ka, Harvey. Abi na kung ikaw na mahimungtan aron makaduol mi pagbalik si Dal. Pero imo pag yung pa ang akong mga plano. Maong sorry. Bahala na nimong imong mga kinikanan. And you, Dal. Bisag unsa palagi imong buhaton, para ka lang yun makalikay na kung ipaduol yun hinuon ka sa kapalaran. Because ikaw o ako rin di ay ang gitagana sa langit sa usag-usa. Busa, kinahanglang mahibalik ka sa akong mga kamot. Dili ko makatugot nga maadto ka sa lain.
Happy ra ba mo din sa Manila, Alia, Ada? Nalingaw ba mong duha sa atong pagpanuroy ganina? Kuyog nila ni Mami Merced ninyo o Ate Sin? Yes, Dad. Thank you so much. Thank you kaayo, Daddy Del, ha? Nahibaw ba mo nganong ako mong gipalayo sa Cebu? Para ilikay ko ni Harvey. Correct. Og nahibaw ka ba nganong gilikay ti ka ni Harvey? Para makafocus ko sa akong pag-eskwela. O makahuman jud ko para matuman ang ako mga damgo. Yes. Gusto ka gyud. So, unsa imong gibati sa akong gibuhat? Flattered. Ha? Happy kayo ko. Kay tinuod yun di ay nga love ko nimo. Yes. Yes, Alia. Love ti kang tinuray. O nga ako gingipaning kamutan nga dili kapakyasan ang mahimong tubag sa imong mga pangandoy. Sa imong mga pag-ampo nga unta, makabot yun nimo ang kadaugan. Para imo na nga mahalad at tubangan sa imong mga ginikanan ug igsuon. Promise, Daddy Del. Mo graduate gihapon ko with high honors. Kalayo ba gilabugan sa imong pananaw? What happened? Nahinumdum lang ko ni Adawiya. Ako bang sabton nga? Ato siyang duawon ka. Aha. Duawon nato siya. Gusto na ko susihon kung unsa na'y development sa atong gibuhat niya para siyang kaayuhan. Kung ako na masiguro nga nakalabang na si Adawiya sa krisis, malipay na ko nga mubiyaon dito sa Davao para mo-explore na sa doog laing mga dapit sa Kabisayan ug Mindanao. Bisan pa din sa kauluhan para sa pagpangita sa ubang mga tao nga way swerte. Kaangay sa natutunulan sa atong panabang. Abi ni mo, unsay kong giampo kanunay ikaw? Unsa man? Gamahimo kang Fernando po. Binuanggaw. Sabag ka, eh. Abi ni mo, sultihan ti kagaw. Pulos na mga taong normal. Kamu mo bati og ugma, wa ko'y laing gihangyo sa Ginoo karon. Kung dili, ato lang nga unta ba, nga mo pitik ang atong kasing-kasing sa mga babae. Nga nakasabot ining atong gibuhat karong panahon na. Og andam nga makigtambayayong sa atong kausa. Maning bata, Daddy? Yes. Di ba gusto? Gusto, uy! Ganahan, oy! Good. Kinahanglan nga atog yung gahinan og adlaw ang pagduaw sa bahay sa Ginoo. Itisok sa inyong hunahuna nga ang matag kaayuhan nga atong natilawan sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan, iya sa Ginoo, iya sa Dios. Hinatag sa labaw makagagahom. Maapit na nagisulti sa among maestra sa religion dito sa among bukid. Kinahanglan nga dili gid ninyo kalimtan ang Dios, okay? Sige, tana mo. Aron nga makasuda ta sa simbahan. Tara. Okay. Alia? Sa man human nagkakaon? Huwag na pagkaon nga nasa imong atubangan. Ang ako hurot na. Ako gining hutton pirmi ang pagkaon nga imong paliton, Daddy. Uy, kay lami man. Wa gud dito sa among bukid, gud. Kung wa mi nimo Daddy og ingon ini sa imong pag-atos among dapit, wa gid mi kahibaw kung unsay lami ini. Kay ang amo ra jung kanon dito pirmi no, kuan, kamuting bagon, kamuting kahoy, unya gabi og saging, pulos ra gid lagot mun. Biis ay. Magag sa ilong. Tara, Dahilom tubag ka. mas Aliyah. Kabantay kong Aliyah. Maring dahilom. Ikaw nalay tubag. Ay, ganun gamay naman ang iyong gikaon, Aliyah. Ato nang i-take out para dili na mausik, ha? Pwede pa man na yung mutuwaso ang kaon dito sa inyong bahay. Okay? Nindot kay ganitong bation, no? Kung makasimbat na, no? Ugo niya, atong isumbong ang atong mga problema sa Ginoo. Unsa, no? Uy! Lahi, Region. Kung atong magahinan ug adlaw ang Ginoo, gaan ang atong dugan. Mawag yun. Nganong ako dili man. Ha? Unsa? Alia? Nganong lami man laging ihilak. Ha? Naunsa ka, uy? Alia, Sorry Daddy ha, pero wa lang yun din ako tuyo Gikulbaan ra kong galit, anya. Kahilakon ko. Mao di ay. Abi ni mo di na kalikayan kung malayo ta sa atong pamilya. Yan ang pamilya gyud nga atong gimahal. Dili na kalikayan na binag. O kabaanag nga malayo nila. Tingali. okay. Ato na nang hingindan. Atong suruyon karon ang mga dapit na posible magkahatag di mo kalipay. Murag kontento kayo mga dalagita sa inyo hang date kaniya da. Twice, sayo nakatog. Iyon anila ba, ha?
ayaw gid sila pasagdi once nga to ako sa biyahe. Once nga wa sila klase, para di sila maboard dinhi sa bay, panggawas gid mo. Isuroy gid sila matag karon og unya, okay? Ayaw gyud kabalaka kuya, kay ang tanan nimong gihangyo nga akong buhaton, ako ginantumanon. Wa gyud mamisik sa tanan nimong gitugon. Itudo nila ang angay nga makatunan sa usa ka babaeng buutan, ha? Labaw sa tanan para di sila maiwit sa uban. Magkuha gyapon tag tutor nila. Ipa-feel gid nato nila nga parehas ra gid sila nato para dili sila mahimong idlas. Yes, kuya. Ako silang isalig nimo while I'm away. Promise. First flight ugma, larga ta. Asa man? Sigurado ka? Di na ta magpaabot ka, mumata pa si Alia o Kada. Ako na sa tugisultihan si Sien kung unsay ihatag unyang rason, kung pananglit, mangutana ang mga bata. Okay, so, magandang lang daming daan. Good morning, Yaya Chay. Oy, pretty girl! Wow, bagong ligo, ha? Fresh na fresh. Looking good kaayo ka, girl. Oh, si Ada. Charan! Uy, wow! Sa iyo, gina kaayo mo mata, ha? Yaya. Kay, puros yun mo nakaligo na. Nag-jogging sila si Daddy Del o Kuya Glenn, Yaya? No, sayo silang nang larga, Alaya. Ha? Huh? Wala gyud man ang hita mo. Asa sila paingon? Sa Davao ba, Ate Shen? Sa Siargao, kay doon na emergency meeting ang ilang team. Na-schedule lang daan ang ilang meeting taod-taod na. Pero kay una mong giatiman ni Kuya Del, ang imong problema, ingon man ang iyas ang problema dito sa Cebu, maong na-postpone. Maotong nagdali sila. Maong wa na lang ka tugawa sa inyong pagpahuway. Oh, pero mo balik to si Daddy Del din eh. Oo, nganong dili man nga mao naman ni ang atong Pinoy-anan. Ngayon at kailan man? Oo, basta dili na kinahanglan pang mubalhin. Ay, sige na, girls. Pahimutang na mong daan dire sa kananan. Kaya ako pang atuon si Mami Merced niya, ha? Okay. Ay, ako na Yaya. Paimutang na lang sa diha. Panado, O sa may problema, gaw, ha? tanaw ka nang nagpadong dire. Iba si Adawiyan, ha? O, gusto, di mo ka nagikan. Wala may katawa ka, uy. Unsa ka? Steady ka lang din, ha? Sige. Kay manao ko. Okay, Ako okay. sa sugaton. Sige, sugata. Gaksaw niya. Gaksaw niya. Hagki pa yun. Ha? Tanaw na ito. Dili ba mapaka ang imong naong? Ganun maingon malana. Ang iyam ko ng inahan. Ha? Parehas kita. Parehas matang giduaan sa itong mga matagaw. Hasta ko, si Adawiya yun ang akong pananaw. Tuod sa? No. Ang iya mo din ang inahan. Tarawa, yo, may paspas o blakaw pa dong din eh. Hala, nakakita din siya sa atong sakyanan. Ako sugaton. Sir Del. Ay, Nay. Kumusta? Abibay na mo ni Glenn og si Adawiya ka. Iya maguning blouse ang akong gisulob, sir. Iya maning gihatag. Kumusta naman si Adawiya, Nay? Kaluoy Ginoo, naayon na gyud in taon tungod sa inyong panabang. Ug malipayon na kay gipalikan naman siyang sa tao ba nga iyang gikauban sa unang higayon. Ha? Pero dili katong tao nga nagpasakit niya, sir. Kung dili katong yung tao nga mao iyang nagustuhan og higugma. Mao ba? Oo, sir. Maayo namang pagkabutang karon. Tuwa, iyang gida si Adawiya aron adto na magpuyo sa kapatagan. Maayo na gid siya? Oo, sir. Ug mao na gusto na kong pasalamatan ninyo, sir. Ay, salamat taon. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo nga mao na gaw. Ugaw. Kabantay ka. At least, luwag lang akong dughan. Hello! Daddy, oy! Imo kong ipakuyawan. Yawan na. Come here. Give me a hug. I miss you. I miss you too. Nasuko na sad ka kay mibiya ko nga wa magpahibaw. Masuko gid unta ko kuno pa musulti si Ate Shin. Nga may meeting ka, nya nagdali ka. Okay. Karon mo sulti kong daan nga ayaw nagsapot-sapot ha. Kay wa na si Adawiya. Ha? Minyo na si Adawiya. Ay, nganon na ibaw man ka. Dito di ka. Ako, me,
Ako. Ang isulti ni Daddy Dale ni mo. Gitawgan mo ko sa iyang mama. O gisultihan, gawa na sa adawiya sa Davao. Kay gidahan na siyang bana sa Lanao. Aw sa kapatagan para adto na mamumiyo. Adto na puyo. Sa ako prabito na tingali sa Lanao ang kapatagan, di ba? Bahalag hain ang dapita may mutang. Ang importante, nga naayo na sa adawiya. O niya, nahimutang na. Maong dili na mi. Mabala ka si Daddy Dale ni mo. Niya ba? Niya, di ba? Ada, ready na rin inyong coffee. Hastang inyong gatas ni Ada, Aliyah. Ang salamat, Yaya. Ako atuan si Ada. Daddy, excuse ha. Oh, sige, go ahead. That girl is in love with you. Uy, ikaw ha. Ayaw mo tangig hugaw ang imong utok. Ano siya yung pagtuon ako, ha? Cradle snatcher? Age doesn't matter when love is concerned. O siya? Ngano bang naabot pa ta ng puntuha, bro? Ha? Go? Ako nagisulti nga ako nakita. Nakailan na biya ka na ako. Di ba? Wa, pagyud ko'y gitago ni mo. O, Dong! O, dali na ka mo. Mabugnaw na rin yung kape. Oy, tanaw eh. Tara, istorya rin tag-usab ha. Oh, shit! Pagsiyata. Pag-trip ng buwan niya. Siya ka ba? Ako, gago. Tita? Of course not. Ano ko taon? Kumusta naman ka? Ni ako, kay gimingaw ko nimo. Oh, tingali kay we have so many things in common. O kumusta naman imong pa-eskwela, ha? O galing niya ako sa amo. Ay, quit. Tingin mo kong gibihan. What? Nila may eskwela dito eh. Hindi ko makafocus kina. Sakit na ko siya gibuhat. No? Naglagot ko. O di ko makabawas ng tumboy. Bunaan pa nga. Wala siya liya. Nasa ko eskwelahan kay... Balhin tingnan sa gago niyang daddy. Are you in love ni atong batang lumat? Crush, tita. Crush. Kasi ko niya kay yun di kumagundang ikagwapa good. And besides, klaro ba itong virgin? Oh, hindi ito ang kalingawan, tita. Harvey, paminaw. Ako'y paminawa, tita. Ha? Love ko ni mo, dili. Amaw ka? Mupakita ka ko nimo, kung dili pa. Usara ang dugo nga naglatay sa tong kaugatan, Harvey. So nga namang tana pa man ka, ana. Ang akong presence karon, igo na kayong mutubag nga love ta ka og concern ko sa imong kalipay, sa imong uma. Og wa ko makauyon ining gibuhat nimo ha, miundak nga pag-eskwela. Before it's too late, balik kay suportahan ta ka. Sorry sa gipakita na akong kasuko nga nagpadako sa gipakitang kainit ni Chacha. Imo na lang unta siyang gi-ignore. Dili kay imo na hinon siyang gitubayan, imo may hinong gisugal ang imong reputasyon, ang imong ugma. Pero Harvey, dili pa uhay ang tanan. Go back to your studies. Kaya akong isad, alalayan rata ka. And I'll assure you, makabawas ra ka sa mga nag-insulto nimo. Dili makamaong mo dawat og kapildihan ng atong kaliwat, Harvey. Maong bangon, laban. Del, unsa man gyud imong plano para sa imong kinabuhi? To stay safe and healthy for your sake and sin. Kita ra ba yung tulo? O ako ang laki. Mao nga akong gibati nga kinahanglan akong ampingan ang akong kinabuhi. Kay kinsan man lang unyay inyong sandigan ni Shin kung kalit kong mawagtang. Tungod kay wa na ko ampingan nga akong kaugalingon. Gusto man ang imong gisulinak, and I praise you for that. Pero sa pagkatinuod lang, imo ra yung dili ko ang istorya sa tinuod na akong tumo. Gipula na kagtanaw na ko, ma? Hoy, ay kog ingnaan na ha. Please, don't get me wrong, anak. Anak manggod ni. Ang tanang mama, maginaminang mangyud nga magminyo ang ilang mga anak kung naanat yun ni sa hustong edad para ba sa pagtukod o kaugalingong pamilya. Kay damgo man sab namo nga magkakita gyud nga musanay ang among mga anak. Nagasabot kay ko nimo ana ma. Ang dili ka gid makapaabot nga lalisong tika ng dapita. Og aron lagid nga mahilo na ng imong hunahuna, ingnon tika. Nya manguyab na unya dayon ko kon mahimo ng professional si Aliyah. Oh, did I hear it right, Del? Unya na ka manghita og mga sawon kun makahuman na sa iyang kurso si Aliyah? Yes, kana ako ginang mahuna-huna nga pwede na siyang buhian. Anak, paminaw. Pila na ba edad nimo anang panahon na dong? May babae pa kahang musukol nimo? Ma, mahalin pa man gani ning mga waingipon? Oh, naadi ay ka diha. Hay, ganihan kay ko na paminaw ninyo, oy. Paminaw, ma. Moingon kang tingali dili na mahalin si kuya kung dili siya muliho karon. Who cares? Maminyo siya sa dili ayog lapda ang imong uana kaysa masayop na sa dunya noon na si kuya. Tungod kay giapuran nimo siya. Paabutan na lang si pagbuot sa kapalaran, ma. Period. Hey,
Mr. Q, Alia? Nga no, wala din ka magkailan ako, Dad? Oh, paita, oh. Dali ra gyud ko nimong kalimtan, no? Darling, nakalitan lang ko sa kung nakita nga ikay naghikay og pagkaon ng buntaga. Ay, man si Yaya. Gilantan, Dad. Mang akong gipapahuway. Oh, ug sa imong gi-prepare para sa breakfast. Simple ra. Healthy food para malayo ta sa sakit. Ang imong paborito nga tinuwa nga pugapo, Dad. Mo'y akong giloto. Unya, nagmantika sad kog isda lang hinon gihapon. O pila sad ka buwadang gikan sa Bantayan Island. Wow. Mitubod naman hinong dayon ng akong laway o kalit lang imiyapdos ang akong tiyan. So, paimutan na lang daan diha. Kay hapit naman ko mahuman og luto. Ah, ako sang pukawon si Glenn. May pa. Wow! Wow na wow! Da. Ma-inlove ba na sa taanis? Kusinira. Uy, perfect kayo ang timpla sa tinoa. Mahimo na kayo kang magminyo, Alia. Tudlo, Igyod. Sa pagkatinuod lang, swerte unya kayong laki nga mabana ni Alea. Kay dili na gyud siya mo problema. Kung ang pagpangluto lang og tanang gimuhoton sa bahay ang hisgutan, kinaang tanan ni Alea. Kaya na kayo niyang ikahanga ng iyang agtang ug ikapasigarbo ang iyang kaugalingon nga tunibisan kinsa nga lalaki. Tungod kay dili na siya matawag nga iwit ni bisan kinsa babae kaysa kalingod pa sa iyang panuigon, pero hinog na ang pensamiento ug puno sa kaybaw. Sa laktod, ang ayan ang ikapasigarbo sa mahimuon niya niyang ikauban sa tibuok niyang kinabuhi. Sa simong dialog. Uy, kaon. Abi mo, tinuod yun yung gisulti. Pulido siyang mutrabaho, no? Pagtalimpyo sa iyang agi. Kasaligan ni gid kaayo. Karon nagpaingon na siya sa ibabaw. Kusog lang kay nga mukilab ang mga adlaw, walang mahibaw nga mi-graduate na di siya sa high school. Dilaw niya nato mahibawaan nga usa ining mga adlaw, mabasa na lang unya nato sa mga newspapers ang mga balita nga naa sa newspapers in bold letters gyud. Congratulations to Dr. Alia Rosario who passed the board exam. Tapsa, time sa, uy. Oh. Time pagod. Kaya talaga, kining, asa kayo mayong mga tatagaw. Okay, mga tata, ha? Oh. Ready? Nungsa ko Nungsa ka? Oo, kuan ba? Ay, saltihan di ka. Nganong na Rosario man? Nga, di naman Rosario ng apelido ni Alia nga. Ay, naunsa ba sa taon Ano ka? pala? Ano siya apelido ginagaw? Uyog. Uyog. Uyog, bitaw na siya? Nganong mo reklamo masabgyud ka nga pananglitan raman sabna. Dali, sige na ka-react, no? Pananglitan. React madayon. Ay, ato na lang ng ilisan og Alea de la Cruz. Para mo ingon ang mga tao nga, hala, uy, kabulahan sa uyab nga si Glenn de la Cruz, uy. Mauna. Hala, silos. Nagsilos. Ikaw nagsilos diha, kay dali gid ka ika nga naka-react. Kuyawan ninyong duha simbako magkaribal mong panguyab sa usa ka babae sa murag peligro kin mo magkaaway. Kay karon lang gani nga nagistorya pa lang tabahay ni Alea og sayang umaabot nga aw gi-example lang ni kuya nga among apelyido. Reklamo gud dayon ka. Nagkalitan lang ko ato. Uy, don't take it seriously. Kay ako, sabi sa unsang lakang ni Gaudel. Wala, baw na baw yun ko Lagi ha. Pero sure ka. SNS. Sama na. Sure na sure. Alea, hain man si Ada. Sa kusina, mi. Kay mihangya siya nga mutabang ni Yaya Chay-Chay sa paghikay. Okay. May isugo kami? Ano? Wa man. Gusto lang unta kong makigistorya ninyong duha. May sa baming nahimo? Oh, sa? Waoy. Ikaw yun. Kadali, gid ni mo maalarma. Kanunay mangguko nag-amping mi. Nagkintog yung ko permi sa ako mga lihok. Ug nagmatngon kanunay sa mga punga mo gawas sa kong baba. Kaya dili ko gusto nga masilo mo na ako. Namo ni Ada. Mao, permi sa ko mag-remind ni Ada. Masundon gyud ang akong gibuhat. Para way mga tudlo nga magtulisok namo kay ingnon ming mga ingrata. Ug maunay wa na ako magustuhi, Alea. Ha? Ako na hinuoy na luoy nini. Tungod kay inyo manggiunay sa pagtuog ang inyong kaugalingon. Mami. Wa ko magpiyong, Alea. Akong nakita ang inyong kabuutan. Ang inyong pagpaningkamot ni Ada nga makapahimuot na ako namo ni daddy ninyo. Pero wa nasad noon na nakahatag og kalipay namo. Kay akong nakita nga murag inyo namang gisilutan ang inyong kaugalingon. Kamo mismo ang nihatak sa inyong katungod. Ma'am, wa ko makasabot.
Aleya, mga normal mong pagkatao si Ada. Parihas na ako. Ako gadi mismo nga nahimo ng usakyod ka, legal nga asawa. Nakaako pamangkani sa pag-entertain. Ug laing mga laki nga nakagusto nako. Kamo pa si Ada, pulos o gwapa. Klaro kaayong kaibganan ni bisan kinsang mga lalaki. Our door is wide open and ready kaayong mapadayon sa inyong mga magdadaig. Pero nga nung wa man gyud ko makamatngon nga dunay na misita ninyo dinhi. Nga dili taman gyud mo didan nga manguyab kay inyo man katungod. Kamo ang tag-iya sa inyong kasing-kasing. Dili kay kami si daddy ninyo. Dili pa lang gid me ready, Mami. I made a vow atubangan sa altar. Ngatagan na unya na ako kagawasan akong kaugalingon sa pag-entertain og mga suitors sa right time. Ug ang giingon akong right time, mao ang akong paghuman sa akong kurso, Mami. Dili tiaw-tiaw ang akong kurso karon. Kinahanglan ako ning fokusan, i-prioritize para gyud akong maani ang kalampusan. Sobra ang pagdaig na ko ng bata, Devoted kayo siya sa iyang mga saad. Maayo untag makakita kag babae nga parehas og hiyas ni Aleya, anak, no? Pas ilan kung nalain palang kahang tao si Aleya. Ako gid mismo ang moingon nimo nga panguyabi siya, anak. At my age? Why? Kasi miingon nga tiguang naka kaya akong sagpaon. Ako gid siyang ingnon nga kabata pa sa akong anak. Usa pa, ibutang ta nga maguwang ka pa niya og edad. My God, age doesn't matter when love is concerned. Unsa man to gibong amahan, father figure na to dihang ako siyang gipakaslan, oy. Pero I'm so proud of him. Mukapyot ginoon ko sa panahon nga magkuyog mi kay nahibaw ko nga love ko niyang tinuoran. Garbo kaayo niya nga nahimo ko niyang asawa. Ako lang, kay ungrateful kaayo. Nakaako pagyud sa pagpaka... Enough, stop it. Diyan na nakakotom Ato na lang ilubong sa kalimot. Past is past. Adios, kandidato. Oops, daan pa ko. Kandidato yung si Unoy. Daan pa ko. Giupo pag yun ay. Balik ta sa agyo ay. Tagoy mo ay. Klaro kayong was kondisyon. Ato na lang unang i-postpone ng atong pag-survey. Tinuod yun galain kay kong lawas. Kaya na akong gibati. Laban pag yung ako uho. Gusto kong mapahuay. Here, like this. Marilib ka ini, Dad. Thank you. Tubagang imong call, Daddy. Si Adawiya ra ba na? Oh, okay. Steady ka lang sa diha. Gunite siya ng capsule ug baso. Kaya ako sa nito bagon. Hello, Adawiya? Hi, salamat. Abay na kung di ko tubagon. Sir, thank you. Thank you guys ng pagkabang na ako, ha? Sa kaluoy sa Diyos, maayo na ko, sir. Okay na gid kaayo. Happy na kaayo ko kay nagkabalik big ang tinuod na kong gimahal ka ni ato. Nianak ko sa ilaran, sir. Iyap ko kida kay aray na may mamuyo. So, congrats, ha? Salamat, sir. Sayang, kita makakita para makapasalamat ang kapano mo personally. Okay ra. Way kaso. Ang ako nga nalipay ko nga maayo ka na og happy pa. Okay, alagid kalimti ang pag-ampo sa Ginoo, ha? Permiha gyud para malayo ka sa peligro. Yes, sir. Yes, sir. Usapusan as akong pasalamatan. Kay wa pagihunong sa pahinom room nako nga naagi Ginoo nga motabang nato kundi lang kita malibot sa pagtawag niya. Tinuod na. Sige, sir. Di na lang takalanganon kay ni Bobby ako kung unsa ka kabisi. Regards na lang niya ko ni Sir Glenn. No problem. Bye, sir. Bye. Minyo na day siya? Oh, karon mangluod ka pa ba? Mo? Motuon na tingali ka nga dili to na ko asawa kay Adawiya is only a friend. Papay babae nga na-link sa imong daddy. Puanga, oy. Ano nga pa hindi ko malimot niya? Lupig pa man ako gilumay itong bayana. Hindi mo kasi mauhas ko na una. Kita gabi di na ginawa akong matugda yun. Kasi ako makita. Basta mababay nga akong masugatan. Huwag si Aliyah sa pananaw. Koy daw, tingalig mo oraw niya ni makaingon, ha? Aron mapakyas ang imong damgo nga magpiloto ka. Tingalig mo sangko ka lang niya hinoon sa pagkamananangkot. Luuya ka animog anha ka lang unyang posisyon na modunggo, no? Nah, sobra pa sa looy, tita.
Busayog itugot dong. Labanin nga tong kaliwat. Kay wa baya madungog nga hina tag utok. Nagsugod ka nagtikang paingon nga to sa kinaibabwan. Busa ayo pagbalik sa ubos, Harvey. Aim high. Mao gid akong tumong tita. Tunay gusto na kong inahong atong daddy ni Aliyah. Kung itugot magani si gayon nga ako siya ikasugat. Nga di ko niya palikaya ni Aliyah. Kaya di ko basta-basta. Kung mangita ka na lang kahaglain, aron dili madistorbo ng imong huna-huna. Anyway, ang pagpahimo sa ramang kang imong tuyo ni anang babayhana, di ba? Maong gusto kang makaangkon sa pagtagad na itong babaeng lumad? Sa sinugdan, muna akong isaad sa kong kaugalingon, tita. Nga ego na akong gupo ng iya pagkapirin. Pero usa ba, nga ako magipasulan akong plano, tita. Nakaamgo ko, nga lahap din ako si Aliyah. Pahuway na. Dad? Kaya sagsiluti ang imong kaugalingon. Dis oras na, oras na aron matug. Mga barog na diha aron imno ni gatas nga akong giandam para nimo. Kaya pagkahuman, katug na, nakasabot. Yes, Dad. Di na kinahanglan haguon pa nimo maayo ang imong utok. Atagi sa higayon ang imong kaugalingon aron makapahuway ka. Di ba lalim nga ma-overfatigue? Stay safe and healthy sa tanang panahon, okay? Walay gusto na akong imong buhaton, Aliyah. Walay gusto na akong makita nimo permi. Dili kay magdungoy ka lang din ha, kay nag-overtime kag tuon. Kumusta ang imong mission, Dad? Well, as usual, okay naman. Wala lahin uno na akong muadto og layo tungod kay gusto na ko nga makita na ko permi nga okay mo. Mingawan sa ka na mo, Dad? Of course, mahal gud ka mo. Sa man ang imong katawa nga mura napugos man na. Kung makakita na unya kag asawa ba, imo pa paghihapon ming tag doon? Dili ka minimuli kayan? Ha? Oh my God. Ngano uli kayan magkig ko no? Unsa man mo doon na mo'y sakit ni mananakot? Bisan pagkahag masakit mo og mananakot simba ko lang, dili kid mahitabo nga likayan ka no. Kung kamo makaako sa pagtalikod o paglikay nako, ako dili. Tungod kay mahal tagid mong tinuoray. Unya, kung dili day unya gusto imong asawang mapaduol ka namo. Uy, ngano ba ka ay? Nagsige magkakiskot og asawa. Isa ba'y mahimo lang kong asawa nga wa magali ko uyab? Sure? Ikaw ba? Ano bang kulit ka man kaayo? Wa pa ko uyab, uy. Wa pa ko plano nga manguyab kay maghuwat pa ko nga pagminyo kag una. Dili gid noon na may tabo. Unsa? Pero dili man nga, di ba magdoktora ka? Unsa man, magmadre na lang ka? Dili sad, uy. Mutilaw sa ko uyab-uyab, uy. So I guess nanay nag-iring-iring diha. Wa Tinuod. Daddy ba? Manaway nga kulit ko. Labaw pa siya. Okay, ako ang kunon. Naidaghang mga nagpadungog-dungog, pero kutob ra gid sila diha, Dad. Manghupaw ra gid sila, kay dili jud ko mo entertain nila. For what reason? Imo ba lang katungod? Aron ka masuko? Unsa? Wa bay ko malimot, Dad. Ug dili gid mahitabo nga akong kalimtan ang kanunay nimong gibaod namo nga mientras tag-eskwela pa mi. Puira gid nang uyab-uyab. Pero andam na ang taga mo dawat ko na imanguyab. Okay, go ahead. Ihatag na ako ang imong gagawasan sa pagdawat kung naigustong mudiga. Kaya abi pala niya. Ako gikang nga gihigpitan nga dili man unta ko nimo amahan. Nangita kag inspirasyon? Dili naman kinahanglan good kay inspired naman ko karon. Mao ba? Sa ato pa, naa ka na gidi ay gitanugan diha. Daddy pa! Saging kay tanugan? Daddy, uy! May uyab na gidi ay ka, pero imo lang gitanugan. Wa pa ko'y uyab. Wa pa ko'y uyab, Dad, pero naanak ko'y gihigugma. Pero sorry ha, nga akong pangayoon ni mo. Nga ayaw lang sa unang pangutana kung kinsa man siya. Kay gusto ko ning isurpresa unya ninyo. Ha? Jaw, tungod kay lupi pa nato'y sumpay og tinai, mao nga wag itay gitago sa sagusa. Tug-anay ko tinuod gaw. Nanguyab ka ni Aliyah? Sus, Mariusip. Ay! Biis, ay! Bangag sa ilong. Kano sa ka makabantay nga? Misikit ko ni Aliyah. Wa man ko magsunod-sunod nimo. Ay! Ingon ini gaw ha? Ani ni? Ang Ginoo mo himuon akong saksi. Aron ka mutuong nga wa gyud taong ko moder. Kabantay ng moder? Ya? Og kiat-kiat. Wa ko moder, kiat-kiat. Alang sinagup nimo kay gihatagan akong bili ang akong saad nga di gyud ko manguyab ni Aliyah. Pero nagduda gyud ka. No. Unya, unsa man imong ma-prove nga namaka ko? Taktaka ko. Ay! Bisan pagkatingali gitagan nimo higayon aron panguyaban si Aliyah. Never nga mo attempt ko gaw tungod kay dili ko gusto nga sakitan ka. Oy, bantay ka? Ako ang kunon. Nga na-crush gyud ko. Tinuod na. Na-crush gyud ko tinuoray ni Aliyah. Mao na gaw. Pero dili ko manghilabot niya. Tungod kay nibaw ko. Gabahal nimo siya. Labaw pa sa usa ka anak. Tita,
Frustrated ka ba? Ngano kung ingon man ni anang pangutanan nimo? Doon kay taas ko na higayon nga nakibuwag ka sa imong jowa nga foreigner. Pero hangtod karon nagbakante lang gihapon ang imong kasing-kasing. O sa man, nagbasol ba ka sa imong pagpakibuwag niya? So, paminaw tita, okay naman to si Harry, di ba? No. Doon ay dakong kuwang siyang pagkatao. Karon pa na ko matugkad nga si Del ang akong gikinahanglan og dili si Harry. Del? Sa ngayon sa daddy ni Aliyah? Kay siya magyubitaw ang Del nga akong gipasabot. Ha? Siya, gadiha na unta sa akong kinabuhi. Pero akong giusikan tungod sa akong kabuang. Tungod sa kataas sa akong garbo. Pero unya, dali ra kayong miabot ang gapa. Maong niya, napuga ang akong utok sa paghuna-huna og maayo kung unsaon ako pag-win back sa iyang simpatiya diri nako. Ilabi na siyang gugma. So, angay ba kong maingon nga naamong lang na ikaw tungod di mo? Ikaw na kaingon nga kilikay ni Sir Del ako siya niya? I don't know. Mo tingali na. Nanimaw siya tungod kay imo siyang gipulihan. Pangutanaon niya siya kung hatagan mo higayon sa kapalaran nga magkita pag-usab. So, taon niya siya. Pero, hain juga sila sa. Doon na kagi-access nga ito nila, tita. Kung ina nga, di mo siya matulturan. Ako na siyang hatagan og higayon nga mingawon nako. Ha? Para thrilling. Hey, tita. Kailangan ka thrilling, sa? Pero, tita, please, bagay ko, tita, be, para malukit ako si Aliyah. Pinagin ko maantos akong kamingaw ni Aliyah, tita. Dad, nasuko ka na ako? Nga nang nasuko man. Sakpan ba di ka ha? Sige kag pasipat na ako. Mao ba? Anyag magpasigpat ni mo di ay. Nasuko na. Ano man, hait pa kong tinanawan? Dili hinoon. Nya? Nadisturbo pa na ako ang imong una-una. Tuhos akong giingon nga doon na nakahinigugma. Aliyah, kung di ka pasalig lang ni mo na ako nga taro ng tao nga gipanungdan ni mo sa imong pagmahal, ignunti ka nga swerte ka. The best gift na siya nga ihatag sa Ginoo nako. Kung ako siyang maangkon, Dad. So, you are in love. Nakat-o na gid ka. Yes, Dad. Ngadto raman. Ngadtong unang higayon nga una ko siya nakita. And it's called love at first sight, Dad. Do you believe in love at first sight, Dad? Usahay. I guess the lucky guy is Harvey, right? Ay katawa, dili komedya ang ako pangutana. Hindi katawa ko kay... To tell you honestly, Dad, dili man ako type si Harvey. Sakit man akong isultino, pero moingon di ko nga kanang klasiya sa pagkatao ni Harvey. Dili gid na siya makatandog nako. Bisag kanus bisan mag-unsa pa siya, di gid na siya makapasar nako. Ayaw na pagsulti yun, ana. Kay anytime posible ra nga mausab na. Ang imong pag-ilan niya. No. Dili gid na mahitabo kay ang tanan akong pagmahal, ako nang gibubo sa tao nga akong giingon ni mo, Dad. He is the love of my life. Love of my life, can't you see? Frustrated? Nagbata pa di ka? Ambot, anong wa pamanggyo ko makatuhog. Bisag yun sa likong piyong nga akong mga mata. Pero wa yun. Naglabad na lang nga kung maong migawas ko. Aron ani lang unta una, pagpaabot sa kondo ka. Not knowing, yadi asa day ka, ni akasantinhin, nga murag ka nang nagpahungaw sa kasakit sa dugan. Uy! Waang na. Kugang ko ng imong yatubang na, baso og bino lagi na. Nganom ko na, milagro na. Dili gid pwede nga giganalag inom o gamay para magdukasad. Ana lang, way laing rason. Unsa pa man lang hinungdan? Ikaw rin makatubag na gaw. Mara na hinungdan. Nagpaduka lang. Kung mo na. Ato ng birahan. Saman, birahan ta na. Ato ng hutdon og inom para sigurado kitang mahinanok dayon. Anyway, ingon man ka nga, anhil na gito na ta sa Cebu, mintras tanto. Anhilaw na ta, libot-libot in dapita. So, okay rag, may hubog tingalita. Okay ra na. Aron ka mahilom, sige, sugli dayon. Aron ta mahuman. Unsa na, so baka wag kagilaing choice nga yung mga ibalik-balik patukar ng love of my life. Baguhan siguro. O sa may nagpaluyo ng kantahado. Sa nagaw? Paminaw na lang, God. Ako nagpalag. Ay, gaw. Nga ni. Actually, sapi dila ang itong kainom na. Kumusta mga spulin, gaw, no? Isag maon sa batong bayhana. Dili gid magsakit ng akong tiyan. Kay bullshit siya sa akong kinabuhi.
Pero sa laing bahin, dapat lang sad ko nga magpasalamat kay sa iyang gibuhat na buka nga akong mga mata sa kamatuoran. Nga dili day siya nga akong gikinahanglan. At first, awi na akong siya na gyud. Pero sa diyang iya kong gipakauwawan, gipakatawan, diha kalit ko nga nakamat kung usa na ko kahungog nga misakay sa iyang laang. Nagpasalamat kong dako sa Ginoo sa iyang pagluwas na ako. Gikan sa labing bugat paunta na akong krus nga pasaanon kung nadayon pang among kasal. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, sunda ang laing sumpay ning sugilanon. I only live to love you. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.